natay i-entertain karon nga usa ka message nga akong tubagon kay na-feel nako nga nindot ni siya tubagon extensively. Atong basahon ang message. Ningon siya, Father, recently na ako'y call nga na-receive, naghilak tungod kay ang iyang igsoon 5 years na nga naay kaipon. Unya nagduda nga ang iyang sakit is cervical cancer. So, hingplano sila nga magpakasal before mo proceed sa proseso sa iyang pagpatambal. Karon pag-adto sa Padre Cura, gipalibaran ko no kay dili bot pasabot nga masakiton ka, hatagan na kadayjon o mga sakramento bisan walay seminar. So, plano nila magpakasal before mo proceed sa pagpatambal. Pero giingnan sila sa pari nga muagi sa sakto nga proseso. Dili nimo pwede i-fast track ang pre-K na seminar kay masakiton ka or nagsakit ka. Padayon ta. Ingon siya, Father, ako medyo nakuratan pero hing-offer ko no ang pari nga hatagan sila og healing mass. So, ang ako giingnan nga amiga nga maayo kay naday lain gi-offer si pari, importante makakumpisal sila. Gawas pa mas nakahibalo man si Father sa iyang gibuhat, so nunid sa siguro nako pangutanon mo iyang ingon. Bahala na ang Ginoo og ingon pa siya, nilabay daw ang 2 weeks, no? 2 weeks. Gibalataan siya nga nipanaw na dito sa ospital ang igsoon sa iyang kailang nga naay sakit. Pero before siya hingbiya, natuman gihapon iyang gusto nga makasal kay nakatawag daw sila og pari nga na-assign sa ospital og ang pari nga nasa ospital mo'y ni kasal nila. Okay, short recap. Namatay na ang nagsakit nga igsuon nga naay cervical cancer. Apan bag-o namatay, nahilugan man og pagkahibalo sa pari nga naay desire ang himatyon nga makasal sa iyang kalibin, ang pari ni kasal sa masakiton ug sa iyang kalibin before nitaliwan aning kinabuhia ang masakiton. Klaro. Karon ang iyang pangutana, Father, pwede man lagi. Father, pwede man lagi. Ito pagtubag. Una sa tanan, importante nga masabda nato nga ang sakramento sa kaminyoon dili lang basta ihatag dayon kung wala joy husto nga preparation. Fundamental jud na siya. Ang unang pari nga iyang giadto nagbuhat sa iyang responsibilidad sa pagsunod sa normal nga proseso sa simbahan. Mao man nay mandato labaw na sa mga kura paroko nga mapahiluna ang tamang proseso sa seminar ug pag-andam aron masiguro nga ang magtiayon andam sa ilang gisudlan. Ang simbahan adunay mga lagda, dili aron maglisod ang mga tao, kundi dili aron maprotektahan ang holiness, kanang kabalaan, o dignity, ang dignidad sa mga sakramento. Ikaduha, adunay mga kahintang gitawag og extraordinary o kanang emergency situations. Sama sa grabing sakit o delikado nga kahintang sa kinabuhi. Sa ingon nga sitwasyon, ang simbahan mahimong mapahigayon og kasal bisan wala na ang kompleto nga preparation. Basta ang importante nga kondisyon matuman. Mao kini ang nahitabo sa ospital nga ang pari ni kasal nila. Kini pahinumdom sa atoa nga ang simbahan kabalo mo adjust sa pastoral nga kahintang sa tao. Ikatulo, ang duha ka pari wala magkontra. Kundili naglihok lang sa lain-laing sitwasyon ug panahon. Likaya nato ang mga remarks nga istrikto ang kura o katong pari sa ospital, mo'y mas maayo to kay walay libog. Ang kura naglantaw nga masunod ang normal nga proseso. Apan sa dihang niabot ang kritikal nga kahintang, ang ikaduhang pari, ang pari dito sa ospital, mitubag sa pastoral nga panginahanglan sa dali nga paagi. Moral lesson ani, alang nato nga ang discernment sa pari nagdepende sa sitwasyon ug dili tanang desisyon pareha sa tanang panahon. Case to case basis
according to circumstances. Mao nga importante kaadyo ang discernment. Ikaupat, importante nga ato sad masabdan nga ang sacraments o ang sakramento dili na reward sa masakiton, kundili usa ka grasya nga gihatag sa hustong kahintang ug disposisyon sa tao. Dili tungod kay masakiton ang usa ka tawo, automatic ihatag dayon ang tanang sakramento nga walay pagtan-aw sa pagpangandam o sa sakto nga katuyuan. Ikalima, nindot usab nga makita nato nga sa katapusan, natuman ang tinguha sa magtiayon nga makasal sa atubangan sa Dios. Kini nagpakita nga ang simbahan, bisag unsa pa ka istrikto sa pamaagi, aduna po'y kasing-kasing nga mapinanggaon o maabtikon sa paghatag og grasya sa husto nga panahon. Mao gyud ni giingon nga God makes all things beautiful in His time. Ecclesiastes 3:11. Ang Dios dili magpasagad sa tukmang oras ug paagi, iyang gihatag ang grasya nga gikinahanglan sa tao. Lastly, sa katapusan, kinisad usa ka pahimangno para natong tanan nga dili na maghulat sa last 2 minutes sa kinabuhi. Samtang anaa pay panahon, samtang kaya pa, buhatan na ang angay buhaton. Labi na ang pagpasiguli sa atong kahintang sa Dios ug sa simbahan, sama sa kaminyoon. Ayaw nang paabuta nga maipit ta sa kahintang nga wala nay oras. Kay dili tanan pareha sa kawatan sa kilid sa krus nga nakaangkon og grasya sa ihang last 2 minutes sa krus. Ayaw paabuta nga moabot pa ang kalit nga panghitabo nga wala damha, sama sa sakit, sama sa aksidente, sama sa kamatayon. Ayaw sad paabuta nga mapugos mong pakasal kay kinahanglan sa imong bata sa eskwelahan ang marriage paper sa iyang ginikanan. If there are things you can do today, do it today. Dili ugma. Ayaw na paglangay-langay o paghimo pagdaghang delaying tactics. Ang grasya sa Dios anaa kanunay, apan ang atong tubag kinahanglan pod kanang tubag nga wala po'y paglangan-langan.